Usa ka matahong nga adlong Domingo, Disyembre 17, 2023 para sa mga kaigsuonan sulod sa Cluster 5 tungod sa espesyal nga programa nga gipahigayon sa Barangay Kimlawis, Kiblawan, Davao del Sur. Kini gipangunahan sa Women's Ministries Department uban sa pagpangulo ni Ma'am Daisy Otero, ang coordinator sa maong departamento sulod sa Cluster 5. Usa ka Compassion Day ang nahimong programa sa nasulting cluster ug ang Barangay Kimlawis mao ang napili nga lugar nga adunay sobra 300 ka mga lumulupyo nga Adventista. Bisan pa man sa kalayon sa ilang mga panimalay, sila migahin og panahon aron sa pagdawat sa mga panalangin sama sa bugas, pamainit ug mga sinina. Atong nakaistorya si Pastor Godofredo Otero Jr., ang Cluster 5 leader. Salamatod kay kog dako sa ngalan sa Cluster 5 nga nahimo gyud nga napatigayon ang pagpanghatag og mga regalo o mga panalangin nga amo sa isir sa among mga kagalaan nga dili pa lang dugay, midawat diha kang Kristo. Mga kagalaan dinhi sa Barangay Kimlawis ug ginahut unta nga pinaagi nining gagmay namo nga mga tabang mahimo usab kini nga panalangin ngadto kanila nga sa matag karon niya ila usab nga mabati ang gugma ni Kristo labi na nining panahon na karon nga umabot ang Christmas. So usbon ako sa ngalan sa Cluster 5, dang salamat. Dugang pa niana usa sa mga nagpaluyo nga mahimong magmalampuso ng maong programa mao si Brother Sonny Malanson. Buntag nga igsuon ko no, dako kay nagpasalamat sa Seventh-day Adventist kay nabot sila ning dapita aron sa pagsangyaw sa mga balita sa mga kaigsuonang mga blaan ug na sila yung panghatag karon sa mga katawhan sa tibok Barangay Kimlawis. Asa mga ginagmay nga hinabang na mga bugas. Nagpasalamat kay dako sa Ginoo nga iyang tubangan sa ilahang pagtabang kanamo sa mga grupo nako. Ako po nagdala dito sa among sitio isip labo-labo sa simbahan. Wala pa na human ang simbahan, hapit na mahuman. Ang kaigsuonan. Daghang kay salamat. Usa si Sis Agripina Alsado sa mga nakadawat sa mga panalangin diin iyang nabati ang dakong kalipay ug aniya nga tuang pakighinabi. Ako si Pina Alsado nagpasalamat sa daghang mga gipanghatag dinhi sa mga Adventist, 7 Adventist, mga ukay-ukay, mga bugas o uban pa lang gipanghatag nga mga pagkaon. Daghang kayong salamat sa ilahang mga panalangin nga gihatag sa Barangay Kimlawis. Uban sa pagtinabangay sa mga kaigsuonan sulod sa 7 ka distrito sa cluster, puno sa kalipay ang kasing-kasing sa mga individual nga nakatambong, labaw na makita ang mga pahiyom sa mga pinalangga nga lumulupyo sa Barangay Kimlawis sa ilahang pagdawat sa mga panalangin. Ginalauman nga daghan pang mga barangay ang maadtuan ug mapakitaan sa gugma sa Ginoo pinaagi ani nga mga programa. Gikan dinhi sa Barangay Kimlawis, Kiblawan, Davao del Sur, Shane Oliverio, Adventist News Weekend.